Karong adlaw, atong pagaiskutan ang mga panghitabo human nga naanak na si Ismael. Ato kining mabasa sa Genesis 17 verse 1 to 27. Sa dihang si Abraham 99 anyos na, nagpakita ang Ginoo ug niingon, "Ako mao ang Ginoo nga makagagahom, pag kinabuhi nga matarong ug walay pagbasol." Kisaaran siya nga mahimong amahan sa daghang nasod ug gibalhin ang iyang ngalan gikan sa Abram ngadto sa Abraham. Ang iyang asawa nga si Sarai gibalhin ang ngalan ngadto sa Sara ug gisaaran nga mahimong inahan sa mga nasod ug mga anak ug mga hari. Ingon man, gihatag sa Ginoo ang kasabutan, pinaagi sa pagtuli, isip ilhanan sa tanang kaliwat ni Abraham. Bisan tigulang na sila, gisaaran gihapon nga si Sara manganak og anak nga lalaki nga ginganlan og Isaac. Kini nga bersikulo nagapahinumdum nga ang atong Ginoo mao gyud ang Ginoo sa saad ug katumanan. Bisan imposible sa pananaw sa tao, walay butang nga lisod para sa Ginoo. Gipakita niya nga kung kita matinumanon ug magkinabuhi nga matarong, ang iyang saad dili gayud magkamali. Sama kang Abraham ug Sara, gasa o blessing sa Ginoo ang kinabuhi ug pag-ampo bisan pa sa atong kaluyahon o pagkadaghan sa tuig. Mao kini ang pagpalig-on nga ang saad sa Ginoo kanunay nga tinuod ug moabot sa husto nga panahon. Ug mao kini ang pulong sa Ginoo.